Nya unsa man tong yawaa ang nisulod sa bata, bungol ug amang. Pero mahibong ta ba? Gimanduan ni Hesus nga mogawas, ning gawas man sad nakadungog di ay. So hastang yawa naayo, nahiled sang yawa kay di man to siya kadungog. Mao bitaw ang iyang mga tinun-an siya, ngano wa man mi kapagawas ato? Ang angog imong sultihan. Di man to siya kadungog. Nya amang pagyud di pagyud kasulti, mo to yara tong pakirig-kirigon ang bata. Pero basig ni gamit siguro si Kristo og sign language, no? Sign language tingin ito. Nganong nakasod man sa dunggan sa bungol nga yawa. Kay kanira basang yawa ano? Kusog kayo magpabungol-bungol. Di ba? Hay may lisod sultihan, kanang tinuod nga bungol o kanang nagpabungol-bungol? O kanang yung nagpabungol-bungol? Parehara na bang pukaon nimo ang tao? Hay may sayon pukaon, ang natog o ang nagmata? Kanang yung nagmata, inya imong pukaon, lisura na pukaon, di ginakadungog. Mao na siya ang yawa nagpabungol-bungol. Nya nganong nakasuod man ang pulong ni Hesus tungod kay si Kristo maampuon. Gikan ko to sila sa bukid, nagampo to sila dito katong nag-transfiguration ba. Si Kristo hilig jud kay ampo. Mo bitaw ning COVID, wa na ni ayo-ayo tingay hapit na ni wa na maayo. Mutulo upat na takatuig nga ani. Di na gid ni maayo. Ngano man minus kay tag pagampo. Nya ug kun ang yawa nga nagdaan ni bungol ug amang di kasod. Ingon ana ang power sa prayer. Ang pagampo mo penetrate sa kasing-kasing. Mo nang nindot sa bitaw na kanang pulo nga ang imong bana ba di magina kasabot hastang mangginikanan mo ingon na surrender na mi perti na namong tambag anang panuwayng dako di magyud kasabot nya unsay tubag sa kasagaran iampo na iampo. Si Santa Monica, si Agustin din agi sadto mo sabot sana unsa naman ang anak nimo kabuutan nimo nya imong anak mo no salbahis na kayo buangon man kay na di man na mosunod sa imong kabuutan. Si Santa Monica hilom lang iyang gigamit pag-ampo. Ug naa kay silingan nga buangon kayo kanang dili gyud mohatag og lugar kay iyang yung koralon iyang yuta nya di nakahapit kaagi iampo. Nawa di ba sunod adlaw magbuwa-buwa ang baba na magligid-ligid na si yuta. Mao to nahitabo gud. Unsam dining pag-ampo, wa man muluhod si Jesus didto pag-abot na nila sa atubangan sa bata, wa man siya muluhod. Wa man siya mo ampo sa amahan nga amahan tabangin ni. Nakikistorya ra man siya, pero pagpangutana sa mga kuan, pangatinunan, nganong wa man mi kapagawas ato? Ingon de si Jesus, ang makapagawas sa gid atong klasiha sa yawa mao ang pag-ampo. Pero wa man siya nag-ampo dito. Unsa man din ang pag-ampo? Sa atong unang pagbasa, naghisgot diri og kaalam. Kaalam ba? Nya niingon dayon si Santiago, kung ang inyong kaalam gisagulan og tumang kasina og pagpagarbog, dili na kaalam nga Diyos nun, kaalam na ngayawanon. Kana bang gitawag nato bag intellectual pride. Kinsa may sagad maiguan intellectual pride. Kasagaran ang mga tag-as og ranggo o tag-as og grado. Kinsa may minus kayog intellectual pride, ang mga way grado. Kano lingian na imong tupad, inataas ka grado. Kung daghan kay na siya na eskwelahan, nadagko na siya mga posisyon sa katilingban, lisod kay na tudluan. Muna ang unag yung lisod tudluan dinis atong relihiyon, ang mga obispo. Di ka katudlo sa obispo, masuko.
Nya ang sunod anang mga obispo, siyempre, ang mga pare. Lisod kay tudlo ang pare. Testingig tudlo ang pare. Tudlo Ingnon day kas pare, kinsa mga. Nya ang sunod anang pare, madre. Kana mga madre, mga buango na. Muna nga kung mangita mo mga tao nga naa nang gitawag og intellectual pride, dali kay kang kakita dinhi sa simbahan ba? Dali kay na nimo makit-an diha sa mga obispo, diha sa mga pari ug sa mga madre. Nya ang gasunod ana nila kinsa man? Kanang mga aktibo sa simbahan, kanang naas pastoral council, kanang mga leaders, mga organizations, maunay kasagaran. Labi na ginang magsigig simba, kada adlaw gyud mo simba, maunay sagad mga yawanon. Lagi. Di man niya. Bitan ng mga igo tas istoryas uban sa now na simbahan batasan di makaog iruwe. Mas maay pa tong mga standby, mas maay pa tong gasigig inom dito sa kilid kay makighiusa pa sa silingan, pero kani gasigig simba og masudlan anang intellectual pride. Moingon na naong mga yawanon ay wagi simba-simba da. Siyang gasimba, otros ang yawanon, ni kagot ang ngipon. Di ba? Na siya. Kanang mga aktibo, so mao ni sila atong bantayan. So unsa mo dining pag-ampo? Mao di ay ang pagpaubos sa atong kaugalingon at tubangan sa Ginoo. Kanabang moangkon ta nga wa gyud tay ato. We are nothing. Kanabang inig ampo nato, inig istorya nato sa Ginoo, igo ra kitang moingon, salamat Ginoo nga gitagaan ko nimo niining tanang butang akong nasinati. I am nothing. Nya ikaduha, kanang tao bitaw inig ampo nga magpasugo sa Ginoo. Sugo ako Lord. Kana bang giingon ba? Here I am Lord, I come to do your will. Unay batasan ni Jesus, batasan ni Maria, batasan sa mga santos o mga propeta sa Dios. Kita lahi man ta. Iniganhin na itong simbahan, Ginoo tagaay ko ani, Ginoo usbay taon ni, Ginoo ihatag ni niya, Ginoo maka-abroad unta ko, Ginoo maminyo unta ko, Ginoo makaanak unta ko. Perti na itong diktar. Kunya inig panganak na, ang kono dayon, ako ning anak. Din agyon mananghid sa Ginoo, inig kusi, inig hapak, inig kulata. Kay ako ning anak, bisag patyon pa ninako, ako'y nagpakaon ani. Na kaibigan nimong iugbo. No na ang amahan, niabot yun ang amahan sa point nga ni angkon, Lord, na ako'y pagtuo pero dili paigo, kaluy iintaon ako. Purti niyang atiman siyang anak, pero niabot yun siya sa point na di gidain niya kaya. Muna sayop yun na ka na magsigigan ni simbahan, o niya mo ingon dayon, sus pader, unsaon na lang yan. Ayaw mo paggamit anang pills, kanang kondom, ayaw mo palahigit, sus paduti mo dapat. Kamay kay mag-itkam pa din, unsaon magdi na ito gamitan, pero ang bana na ako pa di, mabadlong Mura ko nung iring, magsigpanghabkap. Kana bitang iring anas laom sa lamisa, nga inikaon ni mong sigkabkap. Kada adlaw kuno magkabkap unsaon man kuno ana pag-control nga gamito na kuno kanang unsay tawag ana kanang natural nga naa man na kuno'y period nga way hikapay. Nya ang iyang bana kuno labi na jud kuno makainom, sus di jud kuno pabalibad. Nya unsaon man kuno ana nga ang ila kunong anak di man nila mabuhi kay pobre man. Nya mao na iyang pamalandong dinhi simbahan di madalor mo na magpalaygit lang yun ko Lord, magsuksok lang yun ko aning ayude haron matumanan ko niya kung bana kay gubot man sa kay balibaran. Ako kasuwayan na wa sa kumukabkab sa madre siyaro sa ang kuya ako'y kabkabos madre yaman kana inana ba nya sakto na dili na mobuhat lang yung kus gidili sa simbahan, gidili sa Ginoo tungod sa akong kabalaka. Di na sakto mo lagi na, dili lagi ikay magbuhi anang imong anak,
dili ikay muhatag og kaugmaon anang imong anak bisag moabot pa nag 25 ka buok kun itugot sa Ginoo nga moabot yung 25 ka buok imong anak, dili ikay magbuhi anak. Pwede ra gyud inighuman imong anak sa ika-25 mamatay ka. Pwede ra gyud na mabuhi ra gyud ang imong mga anak. Basta na ay Ginoo. Pero wa tay Ginoo, bisag usa ra ka buok imong anak, murag way lami ang kinabuhi. Tanawar ko ning amahan, usa ra man kabuk yang anak. Nagkabuang siya. Di man lagi niya masulbad ang problema. Usa ra man tani kabuok. Ingos Kristo, nus apa man na ingon ana, dugay na kay Lord oy. Sa to pawagin siya kasulbad. Di ba? Pero si Kristo kausa ra gisulbad oy. Pagduol niya sa Ginoo, pag-surrender niya sa Ginoo, sulbada yung problema. Una 25 kabuk imong anak, nagtuo kag dili ka makapakaon anak, mahinganghaon niya ka. Kung muduol lang ka sa Ginoo, mo surrender ka sa Ginoo, total wa man mo magdanghag. Wa man mo magdanghag o magamit mo sa natural nga family planning, wa man mo magdanghag. Gani ni mature og maayo ang inyong hunahuna. Nya di gyud kapugong imong bana kay murag iring magsigig pangabkab. Tagai ang iring. Tagai. Kay ang Ginoo ra say magbuot kun iya kang pamabduson or dili. Kadaghan dihang nagpagam abot ng ingadtos Amerika, gasigig pagam sa ilang lawas aron lang kuno ma-fertile aron makapanganak. Oy sus, tag 15 ka tuig, tag 20 na ka tuig minyo, gipangkapoy na lang. Ari pas pari, maghilak-hilak pa diwa. Give me baby, tabangin taon. Ingong pari pa, testing ako no ko di agamay basik. Kana bang inana ba? Kaya nga naman, wak man gitugot sa Ginoo. Nakaroon, mamugos kita, i-inject yun anang kanang, ang tawag ana, dagkok gasto anang in vitro, ang sa itong inana, fertilization process. O niya, namugos kita, nga mamabdos, niya inigawas anang bataa. Uy, sus, nakras mas bisikleta, nabalik mang kamot, nabalik pag yung liog, ngala, forever naka-wheelchair, makasulbad ka na. Na ako'y kaila na 40 ka sports-minded, pag nangaligog dagat, swimming man itong iya. Iyang gikatunan, bakit gusto siyang mahimog yung swimmer? Pag dive, nahubog-hubog magjutay, ugbok bitang os bato. Pinapo, mga 15 years old siya adto. Karon 50 na kapin, wheelchair. Wheelchair lang yun. Ana, niyang kamot mo kongkong kay daghang mga nerves nga na kuan daot di naka-control. O niya, daghan kay kag kwarta. Ana, masulbad na nimo. Muna ayaw na lang pangambisyon ang tinuod ang pag-ampo mao ang pag-surrender ngadto sa Ginoo. Ngay ni text na ko karon, Pader, naa mi Bible study. Nya ni welcome ko Pader kay ako maning mga nabang kaubas opisina ba. Naa say nangapil namo pero suod gud mi lain sa silang sikta. Mura bang nahog og ecumenical ba. Pero siya ay leader. Nya Marian man siya. Devoted man kaysa sa Our Lady of Fatima, palit ka ni siyang slot. Yan siya, pero di ko mubutang og image ni Mama Mary. Pader kay, malain o niya itong ubang sikta. Ana, naku ika may leader, butang ni. Yan siya, malain o niya. Nakug malain gani, papahawaa. Kay dili na siya dili na siya gustong Bible study. Kaya sa may gitudlo sa Bible, ang pagsigig sinawayay, mao na ang gitawag og intellectual pride. Kani bitarong kagubot nga magsigit taglalis, sukad pas una siglalis ani mga larawan, sawayon gyud ta nganong maggamit tag mga larawan, kanang mga laing sikta niya, may kuno kay islas Bible niya, masuko gyud sila mo gamit tag larawan, intellectual pride na siya. Ano man, dili ka kaampo kung ang imong tupad gagamit og larawan. Ako makaampo ko magamit kog larawan, nga ikaw dia magamit kag Bible, I can pray with you. Ug imo sa nang kwaon akong larawan, I can still pray. Ngano man? Tungod kay nag-ampo man ko, surrender man na ngadto sa Ginoo, dili man na pangdiktar sa Ginoo, dili man na pag-analyze sa Ginoo. It is total surrender.
And the Holy Spirit mao'y mo enlighten nato ug mauna nay dad-o nato ang iyang mga pulong, gamhanan man na kay iyang mga pulong, hastang yawa nga amang ug bungol makadungog na nato.